Oh, mga bay. Kumbati na pod. Adobo ning atong sudang karon mga bay. Adobo nga gabi. Mag-adobo na punta karon gabi. Tara, ini. Muna siyang adobo nga gabi. Di apa? Ato ning dagan-dagan kay aron di tama tuwangan. Tapos mga sili. Dagan kay sili ako nibutang mabay kay may gurang mukaon nga hanghangkod. Tapos sabaw. Draw sabaw. Ano kayo? So dugayin mga bay. Kumbati na. Hanghang ay. Hindi kita kabuli mga bay kay pwede maghang. Dagang kag sili. Uy, punta ni kay hanger pa. Sabaw. Tapos dapat ko sili. Dire ako nagluto sa akong uma mga bay. Grabing kahangin. Gabi, gawas akong singot mga bay. Oh, sige mga bay, salamat. Kay di paningot ko mayo.